daw nimo katawa ang tanan. Kay murag na ay misteryo sa imong dagway karon. Si Papa nagtutok, murag naglibo. Nganong lahi man ni iyang ilong o kilay nga murag kabiso. Si Mama nang isip pero murag kulbaan. Kayang naong nimo pareha sa silingan. Ang mata, ang abil, hasta porma sa aping. Murag gikapipas, gikan sa ilang panimalay daplin. Wala ka maliwat sa imong papa. Bisan gamay, wag yun nakita. Ang mga paryente sigig pangutana. Nabay sikreto nga gitago ni Mama. Imong nawong liwat sa silingan. Murag siya gyud imong kaangayan. Unsa kahay hinungdanani. Ngano man nga parehas mo pahiyom pirmi. Giingan pagyud ko sa kumpere ko. Basigilihian ka sa kumpare no. Katawa na lang taani kay lisod na. Basin masuko si Papa ug mohilak si Mama. Sa pista ug reunion, ikaw pirmi topik. Kay murag clone version sa silingan nga astig. Kung magtapad mo mura mog mag-igsoon. Ang mga tawo maglibok kinsay tinuod nga amahan ron. Si Papa sige lang og hilom pero makita nimo nga nagduda sa iyang huna-huna. Mga pisya samtang nagtutok sa imong naong murag nagkompute sa mga panghitabo sa una. Pero bisan unsa pay istorya sa ubana, nagihapon ka nga gihigugma pagayo ni Papa ug Mama. Kay dili man nawong ang basehan sa gugma bisan pagmurag silingan imong hitsura. Imong naong liwat sa silingan, pero pamilya gihapon ta hangtod sa kahangturan. Bisan daghan pag-compare ug katawa, importante buhita ug magkasinabot ra. Ug kung manggutana silang